Guys, kani Tugay-dugay na ni siya nga waiter, mga 27 years na ni. Kaedad ni sa ho ang bata, karon nga namidyo na lang. Mao na niya. Kanilaging guys, tubaan ko kay admit daw ko na nagkakaroon sa Gamero Hospital. Huwat na lang ni para sa swab kay admit ni di daw banrawas. Admit ko guys kay tungod kay sa akong problema sa goiter kay lima na ni kabuok ani nga right side kini sa left side isa sa bali unong kabuok. Hello guys, good morning. Di ako sa Ramiro Hospital for preparing for operation. So, ang waiter napunto dito ng time guys tungod kay almost 27 years na niyang waiter o na matiman tungod kay kanilaging naghantag mga anak dyan atong kwarta murag mo nagingon nga madaplin lagi ang mga atong health basta na tayo mga anak daghan dyan iapot ang time nga kailangan na dyan siyang kuwaon kay ang thyroid na bigtuhan tanan iabot na guning unong kabuok ang kuwan na idagko na igagmay mo lagi nang wala na ko'y choice patanggal na gid siya mao nga nakalias Ginoo nga maisog ko talawan kay kagtanan mao nang niabot ani nga tuig o pa kagi kay ang shampoo kay safeguard yung kapay tag shampoo namot ko guys kay among Skyflex tag 53 gabi nagpapalit ni kwata 500 dyan ang pagliin na mo sa guys kay 53 ang Skyflex mababantad siya nagtibo ko na mag-biscuit guys kaya di na may kagawas kaya giswab man ko ron mao na naapil siya di kagawas na papata para damay di kagawas na praise to me sa room di kagawas o gulay resulta kung ba na di kagawas nga ni ka-stricto parang nga ni praise o probintana namin pinilis na tayo puja way soon nandiyan nailamig CR, rain shower. At TV, pero ang TV guys kay di mi makapatibi, may 1,000 down payment sa remote control 1,000. Ang amo ang TV to walay andar. Kay may mag-down pa ko ng 1,000. Yung sa pag-down namo dito sa ubos ni may muna og dabo kadi mi kagawas. Walay remote, kaya ang remote dito sa information dili hatag og walay down 1,000 para makapaandar mi pero ang 1,000 iuli ra na siya. Andiya ka din mi pwede mo ka. Ha? O pag mo check out na iuli ang 1,000 gigidawon nga para makagamit ka sa TV. Andiya ka din may makanaog sa TV ani mingon lotos big TV ani. Amo na ang cellphone na mong loadan o gusto para malingaw mi dire kay ipangkulog mo mi dire. Si Papa to yung kalingaw na yung cellphone kay YTV. Nendet man po siya nga room guys pero hang siya po nagbayad ani ang panane na nendet kay kortina guys kani Tugay-dugay na ni siya nga waiter, mga 27 years na ni. Kaedad ni sa ho ang bata, karon nga namidyo na lang. Mao na niya. Kanilaging namon tay kwarta na nga gidaghan diya kay di man lagi madaplin man lagi di priority ni ginahanta. Dako na siya dia. Kani kuno dire, wani ka buok. Nagtapa na dire, lima ni ka buok. Pero dili katuan ba, pero makita magid sa ultrasound ba. Siya kani nga portion diri isa ra mo na nga sa katibok-an unom nakabuok ni siya tanan. Makita man jud sa ultrasound ko. Kita siya. Mo na nga. Imbis kay dalawan kay ko magpa-opera pero mabibati bitaw pa kay sa una dalawan ko karon kay pag naisog ko. Kampo mo Ginoo nga maisog jud ko kay
pamukula yung choice kay kung pabiling para sa imong liog karang daghanan yun sa nakaimay mo resulta mo nang ako ana maningani na naman dyan dani maginisog dyan mga pamilya guys giswab pa man ko kay sa tawag ana for security sa doktor nga tsara lain na lagi guys itusukan ko og kanang kapas pa no murag na ito siya kung brush mo nang makapangluha kag kalit sa imuhang mata pero lain ka adyo ngilo gyud siya sakit-sakit gamay nga ngilo nga lain kay paminawon murag lahi ra jud pero at least na naka-experience og swab hindi dali po mo nang madlock lamang punta pagkukuan sakjan ta sa ba namot ko kay gibasa gid ako medyo ginanaw ang panganaw sa murag gamay ba nga battle na aje ako jud gitanaw ang pangan ayang edad na information wa personal information ang gitanaw jud magkabaylo-baylo na tonsis ako na lang kadlok kayo na morning tanang sa una mag-iswisgot ko giswab madlok ko niya pag man maswab dahil ko oras mao may ilahang kuan diri requirements diri sa Ramiro nga dili kay under ko unsa man diha uli kay swab kana mga admission mo nang akuan dama yung partner guys di pwede mo gawas na ato di siya kagawas papa di kagawas si papa kung wala i-resulta nako pag na result nako si papa pwede na mo gawas mapalit niya problema ani og anos ang resulta dili siya asa kay sa mga hatod na pagkaon kaya ako libre mo ko dire magbahin na naman mi ko tunga ta pa isa ka kap nga kanon at tunga na naman mi kay mo palit na mo kana na ko dire yung kagawas way mo hatod na mo pagkaon kay layo mas balay para man sa Gindulman dyan na mami sa syudad des Tagbilaran mao na nga sa bawog kasi maghatod na mo diri og kaon na ning isa memorize na sila ni memorize ka pa ha? Di ko na sa mag-memorize no more rice ko na siya kay mo ginoon wa man pud mi kuan kay na i-rep to okay sod kay man ka pamalit bibi napi mo TV di po kapanda to TV ba kapandar nga naman ang down sa remote nga makahawid ka sa remote is 1,000 ang down anak pag magawas na mo yung lira ko na 1,000 di mo sabihin ni mag TV magkuan lang sa amihan tatawa na mag cellphone sa amihan mag-load sa amihan ni Gustor para malingaw may kay laay kayo mingaw dyan di ko kataas ani guys ug ako ra isa abi kay dito ako ra ta kuno isa kay muli sa siya kana siya kwaon ya wa ko musugot mo nang si Irol ang misugo ti ang mga jud ako ra isa dali mingaw kaayo mingaw kaayo ako ra isa matuog diri katahas ba ko ba suwan di patahas mingaw kas tanan more man po siya hotel guys na CR dari with shower naliko na kung sayo guys na nagkagi na mo kay kanan wa shampoo kalimot og batog shampoo nya nahong gisabon kay safeguard balang alang di na sabunan safeguard na naman pamupod nagbagong liko pero kaging kay safeguard may gi sabon wa may shampoo
duha among pag-food oh. Duha. Oh, kana. Isa na. Diya kani. Oh, duha day among pagkaon na. Di day mapas mo ang among watch. Ha? Oh, di sa pasyente na kay nay pangalan. Oh. Diya kani sa watcher. Oh, mabudi day may mga pas mo ani. Oh, kay papa na, kay papa. Duha day lang pagkaon pa. So di day mapas mo ang watcher, di api nilang kwenta. Hello guys, mamahaw ta. Di Lami sang cute. Mamahaw ta kay. Karong na ta energy. Namuot ko guys kay gahapon pag-admit kay ipangtang na kung naba ko na ko'y lasa. Namag ko'y lasa, lami ikaon ron ba? Mas hindi kay ko ganahan ani. Unsali pa? Unsali nga. Masarap pang batan ron. Ham. Yung kat ginahag ham. Pero lami man ang ham. Lami, mahalong siya nga ham. Lami lang ham guys na. Mahalon siguro na. Medyo na diri kay masig dili makagawas ang kanang kuan, di makagawas ang watcher libre mo day kaon do kabot among kuan ipak lunch. Ha? Itu big stuff.